Mangangot ya? Yun ay maapal. Dagati karuba ko. Mangangot na kanong ti angot nan. May kan kakapsa. Agluto tayo kakabsat ko ti kadis. Ati babasit lang ti lutun tayo takwa hang kumaibos. Napandagamin. Nakipesta dagaya kaduwak. Titi adong akwa. Suka. Tanong na alsem. Kamatis. Laya. Bawang. Paanghang ng buhay. Sili na labaga. Basit nga danom. Ni magic. Siyempre, ikantay ti asin. Paminta nga durog. Ngay apo kasati kwa. Pinang durog na ti kwa pusok. Kantay ti kwa ado tano kwa. Mas umimas. Kabil tayo ganay ti silin tano kwa. Nabanglo paklutlutuan na. Sili ti kwa. Cagayan Valley. Maya moon nabanglo na. Ti mantika. May dabsat mang angot ko ti angot nan. Nagbanglo dahil ti kadiskon nga kabsat ko nga inurat. May kayon mangan tayo maninan malutluton. Una yun umaya mo ti banglunan aya. Wow, mangangot ya? Yun ay maapal dagati karuba ko mangangot na kanong ti angot na nay na. May kain nga kabsat tamangan tayo. Ay nakat ikamot tayo maninan di ko na palang ulam na ni. Ay sa tayo at tinig. Sili ti Cagayan Valley. Alaw may kayon. Siyempre, umuna nga subo para kanyayo. May kan kakapsa. Para kanyayo na mo dumiretso mo diyang iwat ko. Gumahan mo lang. Sob man dahil tibuksit ko to yun. Ngayon, ngakam. Pudot. Nagpudot ti panawon. Nagbiang dangat ni. Ngayon. So, man ti buksit ito yan. Lumukmog man nga lumukmog ready kapsat yun. Di masang na yun. Nga. Ulo.